Ah, si nanay? Oo, si nanay mo ini. Patay na si nanay. Tago! Sige, sige. Diri, tago. Ang sige, sige. Tago ba? Oh. Tago. Oh, yeah. Oh, yeah. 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 Sa kabinet. Oh, yeah. Sa kabinet. Yeah. Okay. Tuto. Tago din sa kabinet. Tago. Nay! Buksan ako. Nay! Buksan mo, papasukin ako. Nay nga! May shotgun para sa'yo. Nay! Ay! Nga! Masunod ka, Nay! Ay! Hindi mo ko magpasudlon kaya ako ni Balay. Ay, Nay, nag-uba mo ko, Nay! Ay, sus! Ipagawas ang remote kay i-open na. Nay, Suning bataa ka. mag-ilis na, Nay! Nagdala na po tagbabayan eh rin. Nay! Ano na? Nabuksan ko na gid. Ikaw nga bata ka? Nagtakla ka naman dire? Ano, Nay? Nagtakla! Bakla! Di ba lagi nabalan ko ikaw nga bad ina? Wala man, Nay. Ikaw nga bata ka? Diin ka gid mo nag-ilog man? Nagugtas na gani ako kay tatay mo. Hasta ikaw nga bata ka. Nagaugtas man ako. Amo man pati si Totong nagaugtas, si Toto kag si Alan nagaugtas man. Nalingaw gid ako no sila pamati. Nay. Nay. Hinaya lang imong busos na yung batian. Ay, ikaw nga bata ka. Hindi ba lagi kapila ko na ikaw ginambalan? Nigawas ang babae nga Korea. Hindi ka Kasi nga, Ay. Kasi nga na. Kasi nga na, ikaw na. Gawas na. Kasi nga na. Gawas. Siya lama. Gawas na. Oh, kakikikuko. O papipipibubo. Malamig. Siya nga. Nay. Kita mo lang. Nay. Kita mo lang. Bailangan na lang sa kwarto, Nay. Nagapadayaw, gid ikaw nga ba? Nay. Hindi ba lagi padako kuman ikaw sang matarong? Nga ginahimo mo ina. Kabalo ikaw nga bad ina. Kag hindi gid dapat tularan. Nay. Kita mo ang iban way nang gani sang uyabang himo gadoroble pa. Waka kuyap eh. I-mention na, Nay, kung sino nang walay uyab, Nay, para mabalaan ta. Hindi ikaw nga bata ka. Sino nang walay uyab, Nay? Si Romnek walay uyab. Si Bibi walay uyab. Si Toto walay uyab. Si Tutong walay uyab. Si Alan walay uyab. Gali kay gintingob mo na. Hindi ba lagi padako kuman ikaw sang matarong? Nay, lingaw-lingaw naman ni ako, Anay. Lingaw-lingaw pero makasakit ikaw sang balat siya agol sa iban. Kabigon mo na lang bilang iloy mo na lang. Kaysa pila ka adlaw totoo. Tanan nga ginahimo naton, kung ano ang ginahimo naton, nagabalik ina. Kabalo ka to, kung nagahimo kita sang matarong, matarong po nagabalik sa aton. Pero kung nagahimo kita sang hindi maayo kag hindi matarong, sure ball, hindi man matarong ang aton badangatan. Tandaan mo ina. Di ba kapila ko na ikaw kinpaandaman? Hindi lang sang makaisa kundi kapulo na kabisis. Kapulo naman ka nagdala diri sang babayi nga lain-lain sa mulagway. Mayara sang kiwi, mayara sang bangian, may kibag, may dimple, wala, may itom o puti, may pula, may puti. Hindi na maayo toto. Dapat kung ikaw nagapalangga sa isa ka tao, sa isa ka persona, dapat isa lang.
Amo balain na ang gitudlo ni tatay mo? Nay, patawar ako, Nay. Hindi ka magpatawad sa akon. Hindi ka mangayo sang pasaylo. Kundi mangayo ikaw sang pasaylo sa mga babae nga ginapasakitan mo. Nay, nadumduman ko malang kung ngambal ni tatay. Madumduman pero sang si tatay mo sang sa panahon nga kami pa ni tatay mo. Amo man atong number 1 nga ginaugtas ko sa iya. Tandaan mo ang mga tinaga toto. Kung ano ang ginahimo mo, magabalik sa imo. Bisan ilabo mo pa ang binangon sa bato. Di bingaw. Hindi ginina maayo to. May panahon pa ikaw magbago. Nay. Samtang wala ko pa napasa ang bato sa imo. May panahon ka pa magbago. Nay, amo lang itong hambal ni tatay, Nay. Kabalo-kalong hambal ni tatay, Nay. Ano ang nabatyagan mo? Kabalo-kalong hambal ni tatay. Ano ang hambal ni tatay mo? Amo ning mga sitwasyon na itong hambal ni tatay. Anak, kung mawala ko na sa kalibutan. Kung mawala ko na sa kalibutan. Gusto kong ipabalo ka nimo. Na gusto kong makita kung aral ako sa kalangitan. Gusto kong makita na ikaw mag-enjoy diri sa planet Earth. Gusto kong makita ang akong nag-iisahanon nga lalaki nga anak nga daghan kaayog mga babae. Anak, pamati ka na ko. Gusto kong makita nga ikaw nag-enjoy sa mga klase-klaseng mga babae. May puti, may lagom, may pula. Aron makapili ka. Kaysa pag-abot ni mo pagkamalam, di ka na makapili. Tandaan mo na, anak. Tandaan mo na, anak. Na gusto kong damuon ni mo ang imong mga uyab. Aron makapili kag maayam. Diba? Diba? Kung amo Amo lang itong giambal ni tatay ni. amo gigali na gintudlo ni tatay mo sa imo. Tandaan mo, inak. Ang mga laygay kag mga pagtudlo ni tatay mo sa imo, hindi maayo. May panahon pa magbago. Pero Nay, Magbago ka. Magbago ka. Nang di ka magsisi sa pero Nay, hasta na lang diri ang akong pagsay. Tugtubuas, makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan. Nabatian ko ang tanan. Nabatian ko ang tanan. Aliyah, abi ko naglakat ka na. Wala ako nagsakay. Nasaksihan ko kitang tanan. Aliyah, Nakitaan ko sang tatlo ko kang mga mata. ano tatlo ka kamata si Rastaman? Oo! Tatlo ang akon nga mga mata. Duha sa guya. Kag isa sa tuhod. Kung amo, May mata ako sa tuhod. mata. Ano Mata. nga klase nga tanga? Mata ka, uya po. Mutangi. Oh. Nasaksihan ko kita na ng imo mga pagbinutig sa akon. Nabatihan mo? Gipapati mo ako sa imong pagigugmangis sa malagali ka pa kuno-kuno. Aliyah, Tandaan mo, Aliyah. kung sa diin ka man, kung diin ka man makaabot. May isa ka babae nga nagpalangga sa imo sang tampad. Tampad
dapat nga pagpalangga apang gimbailuhan mo lang sang pagpalangga kaysa kapakuno-kuno. Anong buot mo hambalan? Gipapati mo ako nga ako lang ang isa sa nagipusuin mo. Pero ano, Ikaw lang ang babae sa akong tagapagsuon. hindi ako magpati kay tungod halin mismo sa kay nanay mo. Hindi ka Nga, hindi lang magpati kay isa, nanay. hindi lang duwa, kundi makapuno ng babae nga gidala mo diri sa inyong panibalan. Wala na ako sang dapat nga i-explikar sa imo kundi nabatian ko na ang tanan. Aliyah, Madugay na ako nga nagaduda. Aliyah, Pero sabong napamatudan ko na Aliyah, nagbago na ko. Sukat to, nakita ta ka. wala man lang ikaw nagakahadlok sa akon mga ginikanan. Sa akon nga mga kalululuhan kung ano ang amon nga background. Ano ang inyong background? Ano ang inyong Ang akong background, Aliyah? nanay, manugbulong. Ang akong tatay, manugluya. Kag hindi ko na paghambal kung ano ang background sa akong lolo ug lola. Kagkaroy, Aliyah, para makabalos ako. Aliyah, Tandaan mo, samtang nagakabuhi ikaw, diri sa babaw sa kalibutan. Pagaguyodon mo kung ano ang halit nga ginadala mo. Nay, Tandaan mo, ina, buligi ko diri, Nay. sa buwas nga adlaw sa oras sa takdas ng alas 3. Tandaan mo, ina, nga oras. May magwa nga pisi dira. Hindi lang ina basta-basta pisi, kundi may harap ay nasang karbaw. Butangi. Kang hindi lang ina Aliyah. pisi, hindi lang ina karbaw. Matapos ang pisi, matapos ang karbaw, tandaan mo may kasunod pa ina. Wala pa ganay na humat. May nagasunod pa ina nga trisir. Matapos ang trisir, may nagasunod pa ina nga kuliglig. Pagkatapos sa kuliglig. May nagasunod pa ina nga bao-bao. Pagkatapos sa bao-bao. May nagasunod pa ina nga habay. Unsa ko na. Hanggang pinakauli. Ano ang pinakauli Tandaan na? mo. Ang pinakauli may magwa pa ina nga arado. Unsa ko na. Dira ka. Tay! Tandaan mo ina. Tandaan mo ina. Tay, buligi ko diri, Tay. Kung namati ka man subong tay buligi. Anak! Nay, buligi ko Anak! na. Nay, buligi Hindi ko ka na. magkabalaka. Buligan ko ikaw, butong. Ipunon tayo na kay mabaligya kita, madisplay kita sang agri-machineries Butangi. and general merchandise. Dira na hamtang sa alunan. Nay, buligi ko. Aliyah! Anak, hindi ka magkabalaka. Pinturahan talang. Aliyah! Nawala si Aliyah. Bigla lang siya nawala. Nagawas ang naso, nawala siya. May milagro man siguro. Nay, buligi ko, Nay. Nay, Anak na? murag nagsugod na, Nay. Magwaan ka na. Nay. Nay. Matuod. Nagsugod. Nay, nagsugod na, Nay. Nay. Masitukuhan. Premature na. Nauno ang ulo na. Uy, anak! Nay. Baw nag-una ang sungay.